Haman, oh diyan na taas kayo. Ilo mga bay, naputol gid ang atong unang video no kay. Sige pa mig panglibak. Libak sa mga sa pasalubong. Libak sa mga pasalubong bagay. Bisan ta OFW ta no. Mag-expect putag mga pasalubong pod sa mga amo. Di man god kay kada lakaw gid nila manghatag man gid na sila ng pasalubong. Yung usahay binutbutan pa ta nila, may mahal kaayo. Nga di ay tag 5 ra. Gatong gihatag ni Lati Pangaliso, di ba na pareto kay mama? Oh. Oh. Muna ano? Muna to. Kita man ko tutang pa street bitaw siya. Naman sa Murag mo. murag putol-putol ra nila. Naman siguro nimo. Ito para pagkatong iprahas kay yata kay mama o narito kay Latita. Nana magaling lagom. Ambot asa naman asa ka na ako ibutang ako Na ako go na basura na. Nang lago man oy. Nya. Inog mahal sa ilang at least una-una gyapon sila nga. Import gyapon sila nga mahatag. Mo lagi na problema lagi no. Kita mahatag nagbasalubong. Pangsawayon sa mga atong tagaan. Muna nga lisod. Lisod kay manghatag kay. Lisod jud kay manghatag kay. Imbes na mag-expecta nga magpasalamat sila dili ang masakit pa kay dito pa sa laing tao manabi nga sus puya gaba maning gihatag. Pakita rin mo so patay mo sa una. Puya gaba maning gihatag we. Ana-ana ba masawayon niya. Mo bitaw atong paguli ko sus wa gyud ko gitagaan bisag usa. Eh lisod na kaayo ba niya. Nag-expect sila nga sus abroad good. Ana nya. Ambot kinsa tong gaingon na natagbuan ako. Hoy tata niya na siya ikaw na ba na kagwapa na ba nimo? Ingko nga. Ay nalimot ko kinsa to. Ingko nga hala kate pasensyahay nagyud kaayo tiha kay bisag naka-abroad ko ti pobre gyapon kaayo ko nakitaan man gid nimo nga among kahimtang. Wa pa gid intawon. Dito buto sa pagkato pasalubong ako. Oh lagi ingko nga pasay mo gay ako nang giunan ingko pasay luag gyud kay kuti kay suswa gid ko ikahatag gid wa gid ko kwarta pusoy. Anak ko. Ambot nalimot ko kinsa to oy. Dito ko dapit ilang ka. Hilin. Hilin nga ate ko eh. Oh, dito dapit. Natagbuan ako dito. Ingko kinsa man ni oy nalimot man ko niya. Basta makakita ko sa iyang naong. Nakailap ako. Pero ang ngalan nalimot ako sa ngalan. Pagkailan mo Piting dugaya man ako nawa sa amo. Pulo ka tuig na kayo, 12. 12 ko ka tuig nga wa sa amo. Pila may edad ni Ipo. Kani-gani bayo pag lakaw na ko sipunon. Sipunon pa kayo ni, dako kay ning bay atong bata pa. Shorty eh. Piting tambuka. Ingo exercise yun niya. Saysay? Oh. Saysay? Oh, mga ginang nga nimo, mga ginalawasa. Na dinhi sos nang lagom ng mga sipon gay. Gipang-ana na kamo daw tungtong. Oh, yung Victor. Kamo daw tungtong. Kamo ala diri gipangilamos sa mga sipon sus. Ay kabalo mo kang bata pa, Oh. inana man ginamit ko ah. Nana sipon diri nana hapit na gid sa babaan sipon. Vitamins man to. Panganaon. Yes ka Ginoo ko hinog na kayo ingko. Ingko hinog na kayo isikma. Ingko nga. Ay di isikma gyana gilamos gi make up dito. Foundation. Pati lang mga bata. Ata mga tugmating pa kaayo paglakaw na ko. Dayon pag uli na ko ingko pa naman ko kaila. Nga dagko naman mga bisong. Mga ulitaw na. Itaw? Nya di po kay kulaagan, di man kay kula. Di man ko maglaag-laag gud ana ra ko sa. Makauli ko sa amo, di na rin ko sa balay. Sig pang nanom og mga bulak, mga utanon. Ang bulak sa utot. Oh, basta na ako sa amo, sos mapunog bulak ang among balay. Di apay bisan pagbalay namo kabungkagon. Ang yuta piti sinawa kay silhigong ginakumay nga bugba. Ang sila kog pananom kay muingon man akong amahan, muuli kay panday man akong amahan.
Mamanday sa layong kuan, layong dapit. Nagmaso eh. Inig uli, wa man gi utanon, makitaan siya sa balay. Kay tapuan man kaya kong inahan, oy. Ginoo ko. Wala ka na unsa naman to. Bok ako yung ka. Wa gid ko malimot sa among labhunon. Nangalata ta luyo pultahan. Dunay bisita, isuksok dayon dito luyo sa pultahan, ipang tago dayon ang mga labhunon. Tusok sa ako. Kay para kini pong mga bisita no ug manglaag sa balay. Mugarap din ko daning hagdanan. Kay di na may hagdan-hagdan to among bahay. Balay sa una. Nya. Atong balay itong na... Kana gyapon balaya, kana gyapon balaya. Adili itong Na una man ay taas sa una. Ay, oo. Na man ay taas dito hagdan. Dili simento, ba? Dili kanang tabla. Hindi ba? Simento ang saubos. Simento ang saubos. Tabla. Oo, Karon nalagi kayo. karon pag uli na ko di nga ko. Namang taas ani gi bungkag na dai ni papa kay nagusbat na. Itong ipaubos na lang. Di na gid muling ko anang putahan. Anong kuan? Hagdanan ba? Wa man puy malingkuran ko. Hagdanan ra kay. Wa man puy bangko. Wa may bangko sa mga, di man uso magbangko. Dunay bangko kaning mga islab sa kuan Jimilina kaning ginabsan ba? Dayon katong bangko ang tumoy ato butangan pagilog kaguran. Bang Tumoy. mulingkod ka dayon to ay kaguran dito sa tumoy magkagudlob ito. Gi ang bangko ngilingkuran mangaon dito pod magkagod. Oo, ni uso sa una. So ang isumpay sa ang kaguran isumpay dito sa lingkuranan. Dayon kada uli ni papa maingon siya nga. Yawan dayon niya si mama, di gyud ko malimot perminti. Unsa man ka manding? Manding man akong mama. Unsa man ka diri manding? Manding may tawag ni papa sa akong mama. Ay wagi ka sweet. Wa ay, unsa man ka di halab? Unsa man ka di darling? Unsa man wa gyud? Unsa man ka manding? Mahal din pag-abot. Asa man ka nagpuyo daplin? Daplin bye-bye, daplin dagat. Wa migi tanong nga din na man ka sa yuta unta. Yan naman eh. Wagi tanom na si mama bisig tanglad na lang. Sos wa gyud. Bisig tanglad na lang malipay ko na sa papa og mauli ko kaya mananom ko dito dapit sa trisiranan dito. Unahan. Tong trisiranan dito gid itapok ang uhot. Kasi magulang to karon manggod. Tambok. Madili ang mga Na, sa uy. si Tiyo raman. Karon nananom na daw mais mama karon nagbago. Mo. Ang aya na tigo, ang aya pa na garden. Si papa na pinatapulan. Ay si papa ko gihan man kay mananom gina mga bisag unsa. Yan po mo. Pero na pusla na yang ipangtanom karon mga mangga, masantol. Ang kanang mga lubi nga yang ipangtanom, ako man ang ipadagi kana sa tubod. Anong gabi yan? Atong gabi sa Luyo? Perting pasan ni Yudi anak kay si Yudi may nilaag dito sa tubod niya adto man sa tus balay. Laag siya. Sige pa ka na ito naman. Palo Ingko nga dong. Dalaning lubi nanurok naman to. Sus pulo ito ka. Pulo niya. Pulo na buo. Pulo ka po kung ipapasa. Siya nang kapulo ka lubi nanurok. Tulo ka sako. Buwang. Angon siya nga. Sa mo ito niya Na, pala. naku, tiyoy, kadagan ba? Ingko nga ipatanom na dito ni Papa sa balay. Kay para na atay makuan puhon, atay naibutong ba, butong. Kay, wa naman tong mga lubi dito sa una, nahurot na to, kay sakyan man to namo kanunay. Sa babida. Sakyan to namo, na mga laylay nga lubi, sakay din niya na hala. Naana di sa hangin. Na mga lus-lus nga lubi, sus mga bundak lagi ang lubot. Gawas sa magkabong sa mga kabataan. Mga bundak ang lubot lagi namo kay ganahan mi magsakay-sakay aning lubi nya ug wa yung mga laylay sakaon na pud nako kay mamira na pud mi og kaning kuan kaning palwa sa lubi birahon na mo para muus-us para nagib mi duyan-duyan ana hala sakay supuli-puli mi lando ako si Milujen diya pa to silang kuan si Ate Jinky anak ni Tiyo Jimmy mga din sila silang Jimar bayot kami ana mga tapok-tapok kala dito si puli-puli mi dito kuan dayon magkuan mi sali ka ng ginugdanay mi ang ginugdanay mi sinakay og lubi
Unya nangaupaw man ang mga lubi. Pila ra to kapunuan. Di ko sa una no? Pila ra to kapunuan nya. Nya kang sa to kang lula man to dito nga kalubinan niya. Maabot imong mama, di mong papa, manugway sila. Maninggit na nga, nanguha mig butong ba? Putot pa ng mga lubi, di nga ninyo na lang ipanguha. Mga putot pa, wapang mga unod. Ingko manghigop lang mi sa bawtiya, oy, piting, wawa. Dito may magdula, pagkahuman, dula rami. Manglakaw na imong mama ug papa. Manaka na dahil may manguha, may putot, kaya manghigop mi sa baw. Hindi pang uhaw. Kanya, kaya nagman, magyaw-yaw na dayon. Na mga hapit na gito ni butong siya. Wa pag ito'y unod yun. Sabaw pag yun na. Kanya, among gusto naman ato katong bagul. Kay lami man ang bagul nga. Lugito ni mo. Kani bang diri sa uluhan dapit. O lagi Tapos mo, among pangkitkiton, basta ang among mga ngipon. Murag na nagmama lagi kay. Pait man good. Dili pa ito'y lami manggod. Murag na nagmama kay managpula lagi kay kitkito na mo itong bagul. Nabag. Mura to among kakuan yan. Nasa bibuwas ako nga eh. Na mamirami butay. Hala dito, mapadidit mi dito butay. Ito buntod niya. Butay. Sus, Panit-parot yung mga lupot. sus, ang mga lubot, mga buslok. Di pa yung mga purol na mo, nga skusari na. Nga, daggo kay pala-pala, basta ubos, babukad kayo. Sa kusarina gisawan na. Na, sa kusarina ang purol, sa kusarina po ng sando. Doon na pa ko'y tutoy. Ito ba siya gitahian pa kung mamag branga sa kusarina. Maray among sinina yung taon niya. Makasinina lang mi og kanang arang-arang. Kung naay maabot ikag Maynila, dayon tungod sa kaignorante katong pantulog man day ito. Nga mga par-par, mga linya-linya ba na. Pantulog dito sa Maynila, amo ang gipang-eskwela na mo kay. Hala nindot lagi niya kay par lagi. Nana gi mga bata. Ingko hala pantug. Katong nakaadto na ko sa Maynila, ingko hala kato akong eskwela di sa una pantulog na di ito. Kay mga par-par. Di ba man ignupan sa una? So ano ba ay wag pa sa una eh. Usahay may eskwela gay ko nga t-shirt ra ni sa kong papa kung suuton dako. Baksan lang dili pit sa hawak. Tapos pa kayo usip. Para maingog murag kuan whole dress. Pero dako kay sinina ang kuan ang usa ni ang buktonan abot na diri ay. Style gud ni. Ya way mga chinilas mo sipas ta pobriya. Hello ya. Social kayo. Suswa mi mga chinilas sa una mga eskwela bay oy. Diya pa among mga tiil hantog karon akong tiil sus galapad lang agi. Galapad sus grabe ni akong tiil sa una nang liki nagmaayo. Naglapad lang maayo guys sige pugong sa ni mga lapok ba para di spike gihimo nang spike ang mga tudlo sa tiil. Halang pugong gyud anang yuta kay mga dandog lagi mo ulan. Nya munguha man mamutol mi dito saging. Dito dapit ilang ka aning lula mirin sa una. Mirin nga siya no ba bakita. Ginikanan nilang mamalunisa. Dili espina. Dili oy bakita mo. Mira mama ni kuan. Mama lang. Oh, mama nila. Ay oo. Dito mamaksi mig dahon saging. Sus gukdon mi bunal. Okay. Ngano na upaw na yan saging. Kami nilang wedding. Mga kawatan. Kami mga kawatan kami sa una oy. Unya ang tindahan sa una kay abri kay tindahan di ara ang mga lintoy dahil gawas. Oy. Sus sa mga bata sa una sus dili man ako si Widin gyud may pangulo namo. Hindi na wedding na sorry na. Siya may nagakuha then tagaan namin dito namin dapit sa tunga-tunga sa basakan. Diya nga oh di ano magtunga-tunga nata. Hala. Mga eden mi pasaylo pero kinaugmaan kahuyan man namo kay isip bayad ba matingala gud ang tiguang. Nga naman nahatag mo kahoy. Kung imo na nala kay maloy man minimula.
Maloy man minimula. Uy, kabuutan ba ninyo mga bataan mo? Ana Reggie. Buta pa wala imong Oh. dito na iskuan na imong. Uy, kabuutan ba ninyo mga bataan mo? Salamat kay Bayan sa ining kulit kahoy. Wa si mibaw nga. Ing ko hala uy, undangan na nato ning bisyuan niya. Asan gutom magay sa una uy. Nya kay ang kabataan lagi na sa mga tao. Puto eh. Sa baang siguro. Di oy, naay nang gawas na to siguro ng trabaho. Napos ja? Apa? Ita namatay na bantigo nga. Kuya damag. Damag lang. Siskot ka na. Amo po ilisan pinagmaan. Bayad. Bayad buutan ng mga bata. Pero dili man ko magmuha kadtura gid siya. Yang mangusingan na to, namatay na sad si Gaga. Nakitaan pa to na ko siya na nagbukol ang tuhod ato niya na kuan ba? Kanang cancer sa bukog to iya ha. Dili ba gututoy? Dili bukog to sa tuhod to ning bukol niya. Buo sa tuhod? Gwapa ra ba kay bata? Ano pa rin ba ito? Puti. Kapag sa mga. Pati na mga patay. Kami magkukuha sa una. Nila Nimpa, nilang Margie, kaya sila, Milba, si Tata nga Bakita, Maritis, Runa. Kami kukuha sa una. Managbakray mi hala, sinungugay. High school, managbakray mi pa uli. Mas una, usog itong baklay sa una. Dito Dito. wagi sa ilang aura. Di na mi maagi dito, sugod atong dunay girip. Dito mi, mangliko mi dito sa Bukayan. Labi na ba ito, dire? Libon man kay na ilang aurya sa una, Oo, karon libon nindot kay. naman kayo. Hawa Hawa na. Hawa na kayo. Sa una, piting libon na din, magdinaganay mi diha sa una eh. Basta kay mga bili ng mga sinilas. Hala, dinaganay kay sinungugay lagi. Gami ng grupuha. Nya, pila ray balo na mo magbiling yung mig piso para nagid mi palitan diha sa tumoy kanang ginanggang sa una diha na maligya. Tag piso pantog, duha ka buksaging dagko kayo. Sus karong Ginoo may piso. Naay 5. piso pero gagmating. Katurang, ayan to, may gatong pagkapinay ya. Sa Mm. ako. Piso o ganang steak. 5 naman gusto. Sa kabuok dahil na ay putol gamay. 5 na sa garan mo. 5 pesos. Piso, pipit lang ang gamay. Anong mahal man kaayo nga ang saging. Ilaha man ang saging di man dagay nila kinumpra dayon. Unsa ra may gusto nila nga uling raman. Di manggod. Ginanggang ba ginanggang. Asukal. Uling asuka pira pag nuno anong saging gamay ra kay makuan niyo. Uwan. Sukal, Ilang gunang kwintaho? margarin, Margarin. uling. Oling. Steak. Mura man. Palboro. Yung ogulay saging, mapalit pa man. Tagpilang ko an. Mahal saging. Agay Ginoo ko kalami sa ginanggang. Piting palit na ako dumingat. Kanina kayo yun. Barbecue na saging mo. Kano? Lata? Biscuit? Prito mas nindot pag yun ang kuan eh. Lami ang ginanggang. Lami ang ginanggang kaysa prito sige lagi idibol. Wagi ko na pa ito pinirito ginanggang pirmi. Apoy bingka agay kalami. Na. Urot na, pilan na kami minuto. Ay, lakon pa. Lugay pa. Mayroon pa. Sana may oral pa si mata na tong kuan. Alaka, Ginoo ko. Okay. Manawag na to ka lang. Dugay-dugay kini kauna ni. Sana ko kaon. Ang usa pa man mo. Pamuna human? Sugat lang pila. Kung lagi pa si mga sugat. Siya panita. Nawag ko yun. Iyan ko sa ko. Siya ko panawag na. Kaya ka? Mutang. Ako dyan po siya na. Nalungan ko. Nanihina ko kung saan lagi natin. Magsaka. Grabe siya. Mo bitaw hinahina kag saka nga naaraman niya makitaan man gyud kaniya. Grabe siya paghiri ko siya. Ron? Yung dugo sa kulitin. Muti mo tapos bilhin mo na. Kuan. Bisag bitbito nimo sinilas. Grabe siya. Maiging ka. Bawan niya po niya. Nagtiyo mo ko ng iPad. Anong ko? Ay, hindi
ka na, kay kadiyong na ka na ito, kay wala naman. Asa na gawin. So, sinilay ko pagsaka rito, pagsuma. Kadunggan ko dito niya, pwede na lang pinahinay. Ikaw, medyo ko madunggan niya. Kristo! Kaya ngong kung di mo sayog mata kay di kapoy. Kapoy sir niya. Wala, sarang wala sa gabi eh. Alauna na ako kapoy. Launa kapin na siguro sila natuhog. Kay banha pa man kay launa kapin. Banha pa man sila. Wala mo kaduhog. Yung kumayon, tag umaas 12, alauna namang mata ni sila. So, di na ako alam pa kukuha. May na lang makabawi. Bilar gabi eh. Sos, kino, sayo man ni matang kagwang. Ahak. Mura magawa ka puyag biyahe. Nawag ko ni mo. Kedua ka beses. Wah? Kusina gulo ko. Amang uyab na pa? Nami na. Nami man. Uyab na ni Tikay. Timplada. Miyabon ang ginamas ha. Nara, uyab ba nga ba yun? Kita itlog. So pa yung gilamas ani, kamatis, buyas. Dayon, sukalan din mo? Sukalan. Tigata para makaong ko. May dahon ka kaya wapata ka pamalit, ug dahon. Urot. Kuya buyag, urot. Urot yung sa kaldero. Yeah, habit ng puta magkuhan, oh. Hello ni mo bay nen B de la Cruz. Kay Bay Maria Sari di ay naputol gani ha. Daghang kay salamat Bay Maria Sari. Permi gina ko makita ano nga gabaha gid mo ang pag-share sa ako ang mga videos. Salamat kayo Bay Maria. Kay sani? Jisan mi akad golf. Hello ni mo ba? Kay Pasita Gayol. Advance happy birthday diyan sa imuhang bahandi. Sa kinabuhi nga si Christina Lisa Gayol nga diin nitong sa balay tulonghaan diha sa Baguio University. Gigreet ka ba sa imuhang pinalanggang inahan nga si Pasita Gayol. Advance happy birthday kuno kanimo Christina Lisa Gayon. Hello kay Darling Luna. Hello nimo bay? Kay Christita Hill. Hello bay. Dara bay nabuyagyag na punta kapag usab. Kay Juliet insani? Cordoves. Hello nimo bay? Kay Helen Padigos. Hello usab kanimo bay? Gikan kang Snooki Bakos. Hello kuno sa iyahang anak nga si Zia Bakos og sa Bakos family diha sa Cebu. Og sa iyahang kunong mga sisters diha sa Abunok, Cebu. Pina Lastimosa. Lastimosa ba ni o lagi mao lagi? Hello sab kanimo bay Gemma Sabilio. Salanyo. Hello sab og hello sab sa imuhang amo di ano nga madre. Nabasa na ko ang imuhang comment nga kanunay ko giampo sa imuhang amo nga usa ka madre. Mother, salamat kaayo sa imuhang mga pag-ampo nganhi kanako. Appreciate much kayo na nako mao gid na ang among mga kinahanglan. Kanamong mga OFW nga unta. Makaya namo ning tanan namong pag unsa ni mga pagsulay sa kinambuhi nga among gipagsagubang og labaw na sa tanan nga unta nga unsa ni maglig-on gyud ang amo ang hunahuna og kasing-kasing emotionally kinahanglan gyud nga maglig-on gyud mi
Kay dili gyud dali mang malayo ta sa ato ang pamilya no. So swerte na kaayo kung adunay pamilya nga karon nga nagkahiusa mong tanan diha uban sa inyong mga kaigsuonan ginikanan, mga anak, mga apo. Usa na mo sa pinakaswerte nga tao sa kalibutan nga nagkahiusa mo, pero kami mga OFW pretigid na mong daghan milyon-milyon na gaming nahilayo sa among mga pamilya. Siguro kami gid ang gitagaan og ingon ani nga hunahuna og kasing-kasing, although dili tanan gyud nga lig-on gyud og hunahuna og kasing-kasing. Dunay mga OFW nga kuan kanang ibutang tala nga dili na makaya ang tanang mga kasakit sa kinabuhi, mga pagsulay, kamingaw, labaw sa tanan. Naadjud tay mga kababayan nga tungod sa kadaghang mga problema sa amo, problema sa Pilipinas, nawa na gid intawon sila sa ilahang hunahuna. Wala gid nila nakaya ang mga pagsulay. So ang ako lang gihangyo sa mga tanang OFW sa tibuok kalibutan, unta lig-uno na to kanunay atong kaugalingon, kay ug magkinaunsa kita ra gid intawon ang unsa ni, kita ra gid ang maglisod, kita ra gid ang magantos pud sa atong kaugalingon. Nya nga hangga't maaari lakasan at tibayan natin ang ating mga loob. Kayahon nato ning tanan, kay mo naman gid niya ang kapalaran nga gitagana sa ato. So ato gid ning dawaton og panggaon, og di lang ta magpalabi sa atong kaugalingon, di lang ta magpalabi og seryoso sa mga problema, kay normal naman gid ang problema. So ato lang pong lingaw-lingawan atong kaugalingon, dunay daghan kaayo nga mga pamaagi aron ta malingaw no. Bisag unsa basta lang malingaw lang, lingaw-lingaw lang kita, ato lang dulaan ang mga adlaw hantod nga mahuman. Enjoy lang ato ang kinabuhi. Di lang kita padaog sa mga problema ba, kaya unam gyud mga panahon niya kasurindero lang, surindero na kaayo ta. Pero ato lang hunahunaon, kung maabot man ang mga panahon na hunahunaon lang nato og unsa ang mga sakripisyo nga ato ang naagian sa nagsugod pa ta og pang-apply ingon sa layong dapit. Perting daghan ang mga sakripisyo nga atong gihimo. So kung maabot man ang mga panahon nga mo surrender na ta, mubalik ta sa ato ang mga kagahapon, kung unsa gyud itong mga naagian nga makasakit, dayon syempre madasig ta kay nalagpasan nato to nga mga pagsulay nga mga kasakit nga naa na ta karon. So ato na ni ipadayon og atong itugyan og isalig ang tanan sa atong labaw nga makagagahom nga tanan, nga unta tagaan ta kanunay og kusog kalig-on kung unsa pa man ay ang ihatag nga mga pagsulay sa atong kinabuhi, atong makaya gid tanan. Kay ang mga pagsulay pamaagi ra man ang gina sa Ginoo, mo gina kung nasabtan no, pamaagi ra gid niya na para namgay mga panahon nga malimot na taniya. So iya halang gi-remind sa ato nga naa ra siya. Kaya ug di ta niya tagag problema, di man ta magahinumdum niya, mga itagtabang, mga itagpasaylo. Magpasalamat ta kanunay, dili lang sa mga kalipay hasta sa mga kasakit, kay kuan man na pamaagi man na para malig-on kita. Di lang sa mga kalipay ang mga panahon, salamat gyapon ta sa mga kasakit nga ato tong nalagpasan tanan. Mao gid na kanunay na kung ikuan nga na ako'y problema, magpasalamat gyud ko. Salamat kayo din mga upasaylo, kay namgi mga panahon malimot kita tungod sa kalipay na lang nato kanunay, malimot na tagpasalamat. Pasalamat mo to nga bisan sa kalipay kasakit, mga gihapon tagpasalamat nga ita kanunay pasaylo, wa man ta masayod kung nakapasakit na ta sa itong mga isikat tao. Tiguwang naman ta nahibawon gitag angay ug dili angay buhaton mo na to. Nagdaghang salamat kini inyong inday kabkam yun yung sarang may sa Facebook
Unta nakatabang nagalamdag ko sa una